What's up guys? For today's video, ipakita na mo sa inyo kung unsaon pagtayng ang ampalaya gamit aning Atlas twine o kaning kahoy nga na isa nga ug sa dili pa mi mapadayon sa unahan. Intro sa ta. Karon guys, nagtudlo mi ninyo teknik kung saan pagtayng sa palaya nga di mo di dugay. Kung sa dili pa, kung bago lang mo sa channel, ay mo kalimot pag-subscribe o click ang subscribe button o ang pati ng notification bell para updated kayo sa sunod na mga videos. Kada kang mga videos ang mga itudlo nyo guys bahin sa mga klase-klaseng gulay. Karon magamit ta og sangan, kini mo ni Atlas twine. Magputol mo og sangan guys, nginaani ang plastada, dili kay siya tindog dire kay og tindog moipit di may katuyok siya ang kuan, ugot man igtuyok. Kini mahog lang na putol pero lamit tag straight ni siya. Magputol mo baya dito sa kung klaseng kahoy bayabas bag ipilipil nga dili siya mulapaw dire aning kitas unay mong sukdon nga ana ra nga ana di sa kalapaw. Iduot nyo ni guys yang inyo aning style para nga di mo malangan inyong paningkamutan nga inyohang palya inaani pala yang stage gikan pagtanaman ni mga 1 week di ba bisa pag humagtanom mo labi nag magbabaging mo humagtanom pwede sundo na niyo og kanang taying kay para di na mo malangan kay mapareha na ani guys ani ato sample tong taingan pareha ani tong taingan ni siya kay ginani ang inyong nani pa lang katas sa inyong taingan nani lang katas pinighuman niyo og higot makita man gid ninyo ang kuan ang teknik nga dili siya langan ighuman niyo og higot diretso na mo balhin pa sa laing punuan kay ginani nang porma guys. Ngayon, nananig yun yung kalikan, kaya tagko ang garden. Karoon pag yung nakatay, pero mo nang gidutan yung taman nga, wak kalapaw sa usok, kaya huwag maka parehaan matumba na siya. Lagi matagas pa langan na ka, ginig-anak pa ni mo, inighigot ni mo, hikap na po ka sa kwan, bulambo na po ka sa ito pa, langan na. Ibis nga mo sangkot kag isa ka oras, mga tagtulo ka tudling, sangkot na kag isa. Nang style po ni kasi nani, pwede rin birahon yung ritso. Kaya di man siya muna kay di man siya maipit makatuyok man pwede sa pag mubira mig mga 30 metros dito. Ano lang style niyo ana madre atras na dito. Para nga di gid langan ang trabaho may teknik sa palya nga aban mag-research ko sa mo ang sayon ra gid ay mura ni magduwa-duwa ani. Kaya kini akong cameraman master na po kay na yang trabaho kay mao man among naandan yung paling kinabuhi. Pugas sa mi og mais kung kanang mutibas ang palya. Mao ginani yung dagan guys nga parehani budi sa tra pare nani. Maginani yung stage palya maningkamot mo magkatayang namo ani. Kay mulapaw ni siya. Iniglapaw po na ni akong ipasabot ninyo og mulapaw ni siya taman. Ibang tama kalapaw ni siya. Iniglapaw dire. Mula pa maglapaw di mo lisod mo sigot kay mo lamin usay mo dikit ni dire. Magputol na po ni ang spring, inigputol ninyo. Makuan na po ni siya, mahawag na po siya ma-stress kay inyong natandog. Gabi makakatay naglayo, matagbaw na po mo pang putol niyang spring kay manghikot-hikot na po siya mga sagbot na hawiran niya. Asan ni siya madikit. Mong maningkamot mo og kanang tay nga inani, mugbo pa lang. Kano kayo pakita nyo guys nga dito bag-o na mong tanom nga dapat din natudling nga. Pantay pag nani may lamig itahingan nyo guys bago pa yung tanom. Ay pakita na po nyo pwede rag dito mo diras tumoy atras na mo ay sini guys ay na pwede ra kayo mo magpasap mo sa kuni para madali ro ano may teknik po nyo para nga makapantay mo sa inyong hot mo ka ng high ninyong pasak nga inyong ipa lubong din siya para dili po matumba inigdira ninyo. Teknik nga nani isa nyo sa hita sa tuwa-tuwa nga dapit nga sign kahit aside para nga ang higot sa tuwan sa babaw pantay isang higtag ng isa ngayon pwede mo rin magsugod na mo sa daplin nga nani bago pa ning gitanom guys mga gika pagtanom kung ang pala ni kaadlaw kay mao ni akong katong gipakita ninyo nga katong sa anong videos naman ako ng post nga seedling ra wala gibaging birahon nyo yan dito paningkamot na yung iduot og lamlam yung ibaling sangan nga di siya bod matumba inigbira nyo pwede rin birahon nila dali kaya sa waraon nyo nga sugod sigot mo dire di kami ni panagan ito dali kayo mo ning inaning
stage sa palya inyo gini siyang naani pa lang inyo ang mataingan para nga di na mo madugay kay humag pareha na og sample di man jud higot. Higot ninyo. Picture mo balhin. Kaya og tag-as na kaayo siya, higot ninyo ani. Maglambod mapumo atong mga tumoy nga ikaduha pa niglambod atong tumoy niya. Sa yang lawas kibali. Ang spring ato nga nakahigot-higot na sa kahoy na nga putol na nya. Inig labi na lang uban magpalayang bro pasagdaan sa nya taingan tag-as na kayo. Iginyo atong ilambod tong lawas. Automatic tong spring nga wa gyud siya makahigot ani kay inyo ra man gilambod labi nagpaabot ang kutob dire. Pagkapak ko nagkusog nga hangin, may tendency ito maana, mahunlos. Ikahunlos, magtapok na po dire. Hasol na po magpaalambot, may mantong siyang inigabot nga dire. Yang udlot, magtubo, barang sol si mana, magawas ng spring anay, mag-anam hikot dire. Mag-anam sa hikot dire sa atlas tayo. Sa ato pa, hugot siya, yang dire na siya mahunlos sa hangin kay nag-anam sa higot yung spring dire niya. Og botong akong tudlo po yung musibat, ibayik lang po yung lambot. Pag di kinitanan sa musibat, kasi nani pa lang istis mataingan ninyo. Naman lang kayo musibat pila lang, 5% lang butang tayo yung gidaghan sa tanom, di kidaghan. Kaysa katod yung inyong yung tagas na mataingan, matagbaw na mo ato og lambod-lambod, kinani kay inig abot dire. Dito na isa kata ito ingon dito niya, inyong monitor lang sa katong manamagay dili makahawid, masibat. Pero mayra dili yung dinaghan, mo na kung ka tulong technique sa ampalaya nga sa pagtay nga teknik nga dili lisod mangita og sangan then pure biraho ninyo bisag kini pwede biraho ninyo tapos kita tudling pundor na diha di na mas balhin nga unahon yung tunga then kinatum yan di pa atas pa paduol na mo dito hantod mahuman siya og tay ninyo di dali ra kayo kay kini nani guys og duha mi ani magtrabaho sa medya hektarya nga tayngananan medya hektarya butang ta sa og sa 3x1 nga tanom butanta mil size kapunuan. Humanon ra man ginamo ni dili kabtag mga tulo ka adlaw pinakataas na kay na mga duha. Basta kaming duha ng trabaho ganyan dot dili puti ka ng kuan kana bitang lugtoy style. Ako pong pakita niyo para gusto gimong sa pagteknik sa tayo nga dali di kay siya. Pwede ginyo haning tingbon o butag bitay tuain. Pero sa tunga gyapon mo ni siya maghigot pero kung hapit na itong undang guys, agi lang gyud mo pag inani kay di siya pwede biya di ni mahikot ninyo kay magkusog hangin maglambod-lambod ba ning tuwain dire. Sipa sa kusog ng hangin. Inyo mag-inani mo kanang dili pa alanganin sa oras, kaya pa niyong humahigutanan kay para dili pud damage man ning tuwain kung biyaan ninyo ni ikabuntag ninyo ni ihikot. Maglambod-lambod din sa dari sa tuwain sa babaw. Mag-inani lang mo kung kuan. Abot nga sayo pang oras pahuman pa niyo higot paniguroon ginyo nga mahuman niyo higot tanan pero pag higot ninyo ani tunga gihapon mo magsugod para mapantay ang hugot sa tuwan sa babaw kay inyo hagon ning ihigot paaban sa raplin abot sa upan maluag kaya ana tunga man ni siya medyo ka mag-unang hikot. Sige panikamutan ng mga imong ginani tanan imong mahurot naghikot mahikot nimo usa ka mo undang kay imong ning biyaan nga ikabuntag nimo tiwason maglambod-lambod ni mga tuwain dire nga at break po daplin magso para ang kining hugot aning tuwain na pantay kay kanaang gud nimo didto di magsilbi magluyat na siya mayat-yat imong tuwain mao inani mo kay para gusto jud kang magdali dali kay siya kay sige lang mo kag tokong sige lang kang panghigot nya basta ayaw ginyog ay mo pag inani ka ng hapit nating undang. So mag-inani mo nga hapit nating undang biyaan niya magbitay. Kusog kayong hangin. Sag magpamane, sulbong sa babaw, madugay sa sulbong, malambot di dari o di ka na mo katangtang at madami sa inyong atlas tuway. O mao ra ipakita niyo sa pag-technique sa tayo nga dali ra kayo mo dili hasol. Mao ra salamat.